Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan? Mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom, ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan. Ug nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuonan. Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali. Maghiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang magdaog-daog, ang pagtulisog, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang ikinahanglan. Musidlak ang inyong kahayag diha sa kangit-ngit, ug ang inyong kangit-ngit mahisama sa kahayag sa udto-tuto. Ang pulong sa Ginoo. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa buutan. Ang Ginoo nagapanag-panag, lutas sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya, ug maluluy-on, ug matarong. Maayo siya alang sa tawo nga manuluyon ug manggihatagon. Sa tawo nga nagdumala sa iyang patigayon uban sa katarong. Dili kayo siya mabalhin, ang matarong mahinumduman kanunay hangtod sa kahanturan. Dili siya mahadlok sa daotang mga tawo. Maligon ang iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayon siya mahadlok. Kusog siyang muhatag sa mga kabus. Ang iyang kaliwat
Tutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinamo nga kamatuoran gikan sa Dios. Wala ako magamit og lawong nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo. Labi na gayon ang iyang kamatayon sa krus. Busa, pag-anha ko kaninyo, huyang ako o nagkurok sa kahadlong. O ang akong pagpanudlo o pagwali, wala ko himua sa hinasasang mga pulong sa tawhanong kaalaman, kundi pinaagi sa dili malalis na gamo sa Espiritu sa Diyos. Busa, ang inyong pagtuo wala mabaro diha sa kaalam sa tao, kundi sa gamo sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaagang ninyo. Santos ng Ebanghelyo sa mala ni San Mateo. Jesus mingon sa mga tinunan, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin gawan sa iyong kaparada. Saan pa man pagpabalik sa kaparat ni ini? Kini wala na'y kapusnanan ug angay na lamang isalimay ug tulog-tuluban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang siyudad nga nahimutang sa punto dili gayud matagong. Walay magdagkot ug suga aron lamang taguan sa gandahan. Kundi ibutang gayud sa tungtunganan aron makadan-ag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipaddan agayod ang inyong kahayag at tumangan sa mga tao. Aron makita nila ang inyong mga mayong buhat o magdayeg sila sa inyong amahan na atunga sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Bayo punta na tatanan. Good morning, how are you? Simong tapad, wala ko ito, ano ba ano na yun? 1988, na-appeal ako sa top 10 finalists, 12 finalists sa first Metropolitan Gospel Songwriting Contest. Na-appeal ni among grupo, na-appeal ni sa maong competition. Kunya ang nidaog na first prize, ang title Asin o Kahayan. Kamu mga asin sa katawhan. No, yeah. The third place, ang
Why sama ang luma. Oh, these are very familiar songs. Ako rin nagumduman tungod kay ang tema na ito karon exactly is asin ug kahayan. Unsa may pasabutan ng asin ug kahayan? Unsa may nature ang duha ka butang nga common. Ining duha asin ug kahayan, they exist not for themselves, but they exist for a purpose. Ang asin naman na pwede ibutang lang nimo diha sa parador, gamiton mo na. Kung naay isda o karne nga baliton niya, brown out, apostol din na sa asin, ano di madaot ikaw uma. Preservative. Kunya kung ang sudan, why asin? Why lami? Tabang. Mingon nila, murang ni pagkaon sa ingon nato, di ingon nato. No? Mga engkanto. So it does not serve itself, but it serves for others. Muna nature sa asin. Ang kahayag, magdakot mo kandila o magdakot mo lampara. Sa among panahon, talagsa naman kayo ng musika ang biko kaniya ito dito taga sa Nicolas Manto. Ang amo katong lampara ba na tangagas ni ipabilo, mao na ang musuka. Nga naman may transistor nga baterya maminaw mi sa drama ni Tiban o di Goliath magabi. Ikapunta, pagka kay mungkog mo, kayong aso ani lamparilla, iba? Ito kayo mong ilog. Pero wala ko kakita o nagdagkot o lampara, natabunan o kantangan. What's the point? Dakutan ang lampara aron mo danag sa tanan. Makaigsunan, that is what we are supposed to be. That is who we are supposed to be. Ang atong kinabuhi magdanag o kahayag, maghatag o kalami sa ban aron nga mahimo silang maayo Kristiyano sa. That is our role. Sa akong bansigo katuig kapinga sa pagpapani, nakita din ako nga 90% kung ang ginikanan mo simba, di yun lisod pa simbahon ng mga bata. Sa yun kay pagdaan sa mga bata, kay nakita man silang mama at papa. Pero kanang first communion, magsakit akong dughan, bisag hapit na ni matabuhin sa akong tiyan. Muingon na yung mga bata, Father, di ko kasing mag-Domingo, kay wak mangkuy-kuyo. Ay manis Papa, hubog pa. Si Mama, nagtungits pa. Si Ate, nag-tiktok pa. Si Kuya, nag-basket pa. Wak mangkuy-kuyo pa rin. Luoy ang bata, ganang simba, pero may nag-aga kanya. Si Bishop Precioso Cartilla sa Diocese of Maasin ni Ganayon, there is an increase of people going to church every Sunday. Yun siya, 25% of Catholics now goes to church. By 5%, hay man sa 55%. Tuwa sa mall. And we go to Mass for convenience. At ito naman yung basmol, kaya nabitay misa, araw dito na ito, suroy-suroy yung kahuman. Magapuras misa, pero tibok adlaw ito, galag-laan, no? Meaning mag-eksunan, we are not creating an impact to others. Diyan di panuti ang nakunasugatan na nagkanayon, you can choose to be influenced by the world, or you can choose to influence the world. Usa ka babae nakakita sa usa ka masakiton nga way nagtagad iyan di amuma o giatiman. Nakakita pag sa laing masakiton o idarana, wag ya po nagatiman iyan di pong giamumahan o giatiman. Hangtod nagkadaghan ang mga masakiton nga iyan di alagaran. Daghan nakakita siya libuhat, mitabang niya, misuporta niya. Hangtod na nagkadaghan sila natukod ang itawag Daughters of Charity,
O ang maong babae, mao si Mother Teresa of Calcutta. O sa kapalit, naglakaw-lakaw, nakakita sa mga bata nga naglibot suroy. Iyang gidapit o nagduwa silang soccer. Dagan pa yung mga bata libot suroy, iyan ang pong ipang dapit hantod, nagduwa silang soccer, iyang tudluan o pagkadji, hantod nagtukod siya balay, nga naikapuyan sa mga batang libot suroy. Karon, siya ang gitawag si St. John Bosco, ang founder sa Salesians of Don Bosco, na nagatiman sa mga batang libot suroy. I'm giving you only 2 examples. Kung mabasa mo ang libro sa kinabuhi sa mga santos, madasig with mo. Kaya daghang mga yano kaayo, mga ginahan, ang uban mga royalties, but they made a difference. They choose to influence the world through the Word of God. Di ang mana. Lisod mo na buhaton, Father Ray. Lisod, tinood. Pero di imposible. Pero tagaan na mo laing example. Kung may nundag kang lisod. December 25, adlaw sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Inay nga magka-party-party, mag-jam-jam, party-party, wala na. Atong mga batanon sa parokya. Gikuyugan ako, nangatumi sa gasa sa gugma. Dala ang mga pagkaon o mainom. Naghatag may kalipanin ito sa mga dying destitutes, nagyatiman sa Daughters of Charity. Sa mga nagpupuhan, Daughters of Charity, wala kasi sa iyo ko. Mga sumusunod ni Mother Teresa sa Calcutta. Naghatag may kalipay o kalingawan nila. And it made a lot of difference in their lives. Bisan sa ilang kapatid sa Tiguangon, nagpaabot na sila, murag na sila yung boarding pass. No? Di na sila magdugay ni kalibutan na, but they are given time and they are given attention. Nangatawa sila, nanganta sila, nanayaw sa dito, making a difference in our lives. That's how we spend Christmas. Then on Sinulog Day, samtang nag-iat-iat ang kadaghanan dito, tiyaw mo na 4.9 million na nanaw sa Sinulog. Still, grupo sa Paris Pastoral, sa PYCC, mga patanon, uyog na ko, nangadto mi sa PGMP, dito may nagmisa, niya pagkahuman ng misa, nanayaw may Sinulog, sila po nanayaw Sinulog, nalingaw o nalipay may tanan. Sila nabaw na nakakita silang gibisahan sa Pista Senyor, giduaw, gibisita. Kamay naman yung butangan, but it is very important to them. Making a difference. Aking mga kikigsunan, lisod pero dili imposible. Everything is doable. That is how we are supposed to be. To shine to others the light of Jesus. To share with others ang kalami sa pagtuo kung kita magsunod sa Ginoo. However, mga kaigsunan, kung tagaan tag-exam aning bahin aning butanga, basig daghan na itong mga hapong nini. Why? Adlaw Domingo, why klase, why trabaho. Tuod mo simpa, pero hindi kuman sa sunod. Wala. Nalimutan na ang adlaw Domingo, adlaw sa pagbuhat sa kaluoy. Day to do corporal works of mercy. Maubitaw na ay akong wali kausa na ay niluod nila kung naiupos ko siya sa akong wali. Ikaw kay tinuod magod. Apil ka ta ng kapunungan. Kada Domingo, laglain mong meeting. Kasi na lang kag-meeting, wala kay apostolado. Diba? Kaya lain mga kapunungan yung apilan. Karong adlaw nga, imong sinina, puti o blue, sunod, dark blue, sunod, buwan na siya, sunod. Ikamatay ni mo, maproblema ka sa imong sulugon, anak. Apilan man tanang kapunungan. Pero nalimot nga ang kapunungan, tunay katuyuan. And that is
our apostolate. Matag mo man sa misa, kung sa'yo isultis pare. Tapos ang misa, ang di man yung bida. Buwangan. Dito sa SM. Dito sa Timol. Di man yung dada. No? Ngigapot dito sa balay. Sugaton ang mga nahabilin o nagsigyawa kay wa pa man makalungag kay nga to kung magmakanahan. O yan, nagdakas kaninaw niya na. Usa ka inahan, gidayang anak. Pader, papilong na po sa kristal akong anak, pader, kay himalikas kini kanahanan ni. Ako din yung ma'am, di magunay rehabilitation center ng bukas sa kristal. Yan di mo na nakataon, di ka na sa limo, nasukti ko noong pag-uwi mo ang sinutian, kasi mausap mo na yung anak na uwawin tao. No? Because we need to shine. We are light and we cannot keep it for ourselves. You have to share the good things, the goodness that is in you. Di ko kalimutan ni mga 7 and 8 years old, naamitig silingan nga, sinangkwala nga, di ko kalimut siya nga, puti kay buhok kapiting taasan, daot na kayo. Nga ang istorya sa among palibot siya, umumuuro na siya. Nga makakita ka, mahamalisan juga, oy, mahadlok juga. Nga, hinay naman kay siya, nga mo ang balay doon mas tapuan. So nilabang siya na may mga tartanilya dito kay wakang kay James sa mong panahon, may gamay pa ko, niagim siya ko pagagamay. No? Huwag ko kaagwanta sa kong debate ng nagtanaw na nagkalisod siya sa inibit-bit na mulabang pa siya sa karsada, bahala ko mo na bahala matakdan ko, akong giduol, akong giagat, akong gikuyugan hantod na kalabang. Ang iyang mga pulong, salamat dong, ikaw rin yun nakahimo ani. Ang uban di mo doon managad na ko. Mibati ko o kahadlok pagsugod pero mibati ko kalipay pagkumba. Mga teksunan, doing good is a reward in itself. Do not expect people to say thank you. Do not expect anything in return. However, doing good is already a reward in itself. Na makahimo na kagmaayo, makalipay ni sa imong kadak, makalipay ni sa imong kaugalingon. Despite kung sa isulti ba. Because that is what we are supposed to be. Salt of the earth, light of the world. Bitbita kini upang tanan mong kaugalingon. Nahiwo ba kung asin para sa uban? Naghatag kalamig silang pagtuo, pinagi sa kumaayong panigignan, maayong mga hula-hula o pulong o binuhatan. Nahiwo ba kung kahayag para sa uban? Tungod kaya ang pagtuong Kristohanon o pagtulunan sa itong Ginoo akong napulihan. To be more loving, more forgiving, and more understanding. Before you sleep tonight, ask that question yourself. Am I a light of the world or salt of the earth? Kamuray na sayon sa tubag ni Ana.